Sa ito mga suki, hindi ko minawag sa nagsunod sa PRO7 Dungo. Kang ako si Patrolman Delvin kay Don Romantico. O kagosab si Patrolman Josu Calipano aka Boy Maxoy. Agi paghangop sa mga kamingaw dahil kaninyo ang PRO7 Dungo mo dalit kaniyong kanta nga makapahinundong sa mga lugar. Diyan kita malimukso. Tinood ka na tungod kay gihagit kita sa mga sakit kay coronavirus COVID-19 ug nanapon ang enhanced community quarantine SARS nga kung diin ang mga lugar diri sa Cebu dili na ginato maadto. Ato sila tagaan og manindot nga kanta. Trabaho lang, wala personalan, pangwarta ra ni. Korta data. Wala. Gimingaw ta sa itong mga suki. Ito sa dalita kanta, Sergeant. Sige sige. Masakali, Sergeant. Masakali ba ha? Masakali ba rin? Adon na mi Istorya kaninyo bigala ang ginawa ninyo. Among rodos to aron makaingon kamo kung onsay negosyo aron magmapugihon ang atong mga igsoon. Sa lungsod sa Santander, mga panapulos under. Sa lungsod sa Oslo, mga tao, mga ubok. Sa lungsod sa Bulhoon, mga tao nagkungkaon. Sa lungsod sa Alcoy, mga tao kolokoy. Sa lungsod sa Dalagit, ang budbud pilit-pilit. Sa lungsod sa Argao, mga tao, mga hanggaw. Sa lungsod sa Sibunga, RMG na sa lungsod sa Karkar, ang pauray mahal. Pasa ta sir, mga asa tagampaw sir. Puya nung itang kwarta ka dyan. Buya ko eh. Yara. Ay, Puya na kapoy dito. Matubin ito, Sarge. tabil ta. Kaya mo tayo dito squad, Sarge, ha? Asa na bita rin? WTG, saan eh? WGP? Oh, 175? 179 na ko eh. 179, Daddy. Burato na sir. Kita ka na sila. Sa sonsa ta? Sige, Sarge. Sige sige. Ako, Sarge. Sa lungsod sa Fernando, tais kapoy baho kaayo. Sa lungsod sa Naga, kaliwat Dracula. Sa lungsod sa Milanilla, may patay padagsa. Kapunong talisay, salvis na yung patay. Asa ba taga ni Sarge? Ano star mo, Sarge? SRP ta dito sa school. Dito sa skulon, Sarge. Kulon dito ta. Dito ta. Age. Sige. Dito ta sa kolon, kita ka mo buoton. Sa kalye Chavez, ang kagjis makahirmis. Sa kalye Ongkira, nindot na pagtrayga. Itulis ninyo, haputo lang imuha. Itulis inyo, haputo lang imuha. Putol na din sir. Magamit pa man. Basta may gamit ana nga putol lang ada. Tuod na lang ni Sarge. Oo ba? Oo. Basta may gamit tagada. Dampa-dampa na lang. Mga gala, amo din nga ipadangat kaninyo ang maong sugilanon sa ako amigo. Tinood. Kung di kita oras si Bada na no, gibig Queensland. Tinood na boy. Aron ito ba? Tinood na yun. Lunes, nanoroy kami sa plaza. Asa niya plaza, sir? Ibinisya, sorry. Martes, sa Queensland meeting in town. Asa niya Queensland, sir? Queensland, Virama, Sarge. Ano man? Tago-tago man. Ay! Merkulis, langatol ang... Sabi ako kuyawa. Ibalik. Huwag kayo sa'yo, kay...